and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Lamig kaglawas, ha? Badiha, usahay, imura kong pasakitan, imura kong singgaakan. Sultihi pa ko, Rose. Usapay mo na hibawad. Pila pa sila ka-komunista ang naglihok sa syudad. Siguro ninyo pagsikop nga buhi si Mary, Ronald. Kay adto kaniya mahibaw kung kinsa o pila pa ang naglihok sa Partido Komunista din sa syudad. Unsa magida na si Mary sa kalihukan? Konektado si Mary sa mga dagkong isda sa Partido Komunista sa Pilipinas. Ingon day anak si Mary sa partido. Kadaghan ako makakuyog ni Mary. Kay iya kong ikuyog kan eto. Misalig lagi na ako, dako. Miabot mi og Manila. Maabot mi og Samar. Maabot mi og Mindanao. Sa pipila ka mga dapit og lugar sa Mindanao. Kumpiyansa lagi. Mao nga siguro agad si Mary. Para nako, mas maayo nga dili una ninyo siya patyon. Hangtod nga makuha ninyo ang tanang gusto ninyong makuha o mahibaw-an kaniya. Pamasahi ka? Ubok, be. Bantok kikag buko-buko, oh. Lamig kang hikap-hikapon. PMA ka pa? ROTC advance. Usa to ingon di mo? Ana na patyon si Mary kung makuha na nako ang tanang informasyon kaniya. Mao gyud. Maog yun. Mao gyud lagi gyud. Maog yun. Mao gyud. Ikaw, unsa man? Daghan kapag nahibawan? Daghan kapag nahibawan, no? Sa kalihukan? Oh, Oh, gawas ni Mary, napay duha. kinsa mo ng duha? Ang Mexican priest, si Father Timothy Salvador. Manas, Timoteo. Manadi ay. Ay, ikaduha. Kinsa ikaduha? Doon ay gwapos kalihukan. Gwapo sa kalihukan. Ingon ka daghang gwapo sa kalihukan. Mas gwapo ni siya, si Roddy. Lagi ka katingog. Nakatug ka, Pang? Pang? Kalakot eh. Tulog ka lang ko ay. Gusto mo takog ribansin? Nawa na, Suping. Ay, naapa man ang Yolanda. Ipalit ang sigarilya. Pero, dili na ako maklaro ang ihati na naman. Kaya ito sa gitipara. Tana, musuda ta sa simbahan. Man ang Yolanda. Diinin mo siya mamatikdi nga nagsunod si kanato. Pagliko na to sa eskina. Gikan sa balay. Nagsakay na siya motorsiklo. Kisundan ko na taan ng tawhana. Dali na. Naapa? Oo. Naapa? Nagabasa-basa sa newspaper. Dali. Manang asam ta. Duulo na to siya. Salan, ayaw man ang Yolanda. Tingali pati yung taniya. Ayaw kadlok, Suping. Naidagang mga tao sa basilika. Manang! Makiksulti ko ni mo, Dong. Ganina raming nakamatnon nga sukat pa dito sa bay, imo na kaming gisundan. Manang! Unsa man, militar ka. Kinuo ka. Imo ming gisundan? Unsa may among sa? Kriminal mi? Hasta lamang nagkamanan ng Yula. Tana! Mga abusado mo!
Mga abusado mo! Manang, talalagi. Dali na. Sige na, nang Yule. Sundan na sad mi ha! Sundan na sad mi! Nagsunod gapon, Suping. Ay, murag, wala naman na. Wala na magkasunod. Oh, anita din naman na kayo og jeep. Manang Yule. Manang, naalam mo ko ihang niya. O, unsa may mo ihangyo, Suping? Mabiya ka na nako? Ay, Nahadlo ka na sa among kahimtang. Imo kong biyaan. dili gayud kumubiyan ni mo, Manang. Dili gayud. Lain kina ako ihangyo ni mo. Aran, makapahulay ka sa bation mo kabala ka ba? O kahadlok sa imong palibot? Ato lang una kita istar sa ako ag magulang lalaki. Sa ilang Manoy Tibor sa Guadalupe. Oh, mayo patuod, Suping. Sige, ihatod ka una na ako sa Manoy Tibor. Nya, biyaan ka na ako, kadyot. Kay, magkuha lang ko sa imong mga gamit, ma. Salamat, Suping. Ang para Guadalupe mo'y atong sakyan. Kadihot lang. Maayong udto, Manutibor. Dili pa may dugay nga istorya bahin mo, Yolanda. Dali. Dayon mo. Maayo ko to, Manoy Tibor. Mayong udto. Dayon, Suping. Ay, Manoy, dili lamang ko magadugay. Kay kuyo ka na nakos manang Yole din na. Kay mula ka dayon ko. Kay kuha na ko yung mga gamit ni manang Yole dito sa balay. Aw, mao ba? Yolanda. Lakaw na, Suping, ug balik ba'y adayon? Dili ko magadugay manang Yole. Sige, arin ako. Lincoln. Ay, Ginoo. Kumusta naman ka? Ang sa may imong gibati karon. Mao na bitaw ni akong giingon. Nga maabot yun ang resulta sa binuhatan sa tao. Huwag man ko magkuwang sa imong anak, isip iyang uyuan. Ganun na man ito nako siyang sultihan nga. Dili kayo magpalabi kay usabay atong daganan sa gobyerno. Huwag man yun. Tanawa kung unsa na itabaw karon. Unsa na itabang mere. Hain naman siya ron, Yolanda. Pero may malto siya din eh. Usa o kaduha kay gayon nga mihangyo siya nga ani mag-meeting sa bahay uban sa kauban niyang mga aktivista. Pero pagka ikatulo na, wala na kong sugot. Sa tubangan siya mga kauban, isultihan ko yun siya. Giprangkahan ko yun si Mere. Hindi na nakubuot ngayon mo nga tabuanan kining akong kaugalingon sa kalihukan sa komunismo. Manoy Tibor, husto na. Bisan ako nagpasalamat nga mihata ka di ay hikayo ni Mary ug sa iyang mga kauban nga imong gipasilong dinhi sa imong kaugalingon. Pagkangaan nga ako siyang pagumangkon, mitugot ko. Pero wala na ko masugod sa katulo. Kaya dili ko gusto nga lakip ko, maangin nun niya ako magkinaon sa manugaling. Tanawa ka ron. Kung nagsige pa ko, walang tingalibaw nga. Lakip ko, dudahan nga tigpasilong sa mga komunista. Mayo ragyod. Ayaw lang sa taon palapi Manoy Tibor. Si Mary anak sa gidagit sa mga militar. Hangtod karon wa na ko'y palita niya sento. Busa patay na siya. Katong iyang mga kauban nga may pasilong dinhi sa imong kaugalingon. Ang mga ginikanya ni Adto ug mga igsuon. Sama sa nahitabo sa amahan ni Mary nga siya sento. Labaw sa tanan Manoy. Ang nahitabo kahimtang karon sa atong nasod ug sa iyang katawhang kapus nga maoy dako porsyento sa kadaghan ug maoy nag-aguroy sa kasakit ug kapait sa kinabuhi ning nasura. Mangutana ko nimo, kinsa may nagpakabana? Kinsa may isog nga makigharong sa mga madaog-daogon? Kinsa may gipangidnap ug wa na igdungog ug kun igdungog man gani wa na, patay na? Kinsa gisakripisyuhan sa sama ni Mary ang mga adunahan pang mga hako? Dili Manoy.
Ang gibuhisan ug buhisan sa kinabuhi sa sama sa akong mga anak, mao ang mga dinaog daw. Wa na si Mary. Ug ambot, hain ka siya. Busa hunungan na ka ng pagsigi ni magsaway sa sama ni Mary. Ginoo ko. Unsa na usab karon Manoy Tibor? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!